Okay, atong tak na alas 3:46. Welcome back sa ato ang afternoon convo session. Sa ako pang giingon kaganina before ta ni take o break, atong giaghat no ang atong mga estudyante dire sa CMU nga dili ta manguli. Next week na ang ato ang Palaro Week 2025. Og dili kani mamahimong mabulukhon, og dili kani mamahimong bibo kung wala mo. Busa ato ang giaghat ang tanang mga estudyante sa pagpabilin diri sa Central Mindanao University. Mas better nga diri ninyo spend ang inyong vacation while having our Palaro Week kay mag-enjoy pa mo every day. Yes, higala mga friendships, mga ka-MU sa DXMU FM. Kay naarabay 5 ka mga competing teams, right? Murag mauna ato ang naandan nga competing teams sa ato ang CMU Palaro nga mga kanang kalihukan. So kinsa man kaha ang mudaog aning ato ang 5 ka mga competing teams. We have the Agi Bulls, the CBM Eagles, muna ikaduha, ikatulo ang Mighty Orcas, ikaupat ang Striking Sphinx. Wait lang. Naapa ni sila, usa ni sila nga mga colleges. Dayon next is ang Wildcats. Sige mo na sila ang mga competing teams nato sa ato pagpahigayon sa CMU Palaro 2025 diri sa atong universidad. Magsugod ang atong Palaro Week March 24 matapos kini on March 28, 2025.